Galacia Kapitulo 2. Human sa 14 katuig, mibalik ako sa Jerusalem kauban ni Bernabe, o gidala ko usab si Tito. Miadto ako, tungod kay gipadayag man sa Dios kanako, nga kinahanglan muadto ako. Gisaysay ko kanila ang maayong balita, nga akong giwali ngadto sa mga dili Hudiyo, og salinain nga tigom ngadto sa tinamod nga mga pangulo, kay dili ako buot nga makawang lamang ang akong gibuhat kaniadto ug karon. Si Tito nga akong kuyog, bisag usa ka Grego, wala pugsa sa pagpatuli, bisag may pipila ka tawo nga gusto niini. Kining mga tawhana, nagpakaaron ingnon nga magtotoo ug hilom nga misulod sa pundok, aron sa pagpaniid may tungod sa kagawasan nga atong naangkon, pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Buot nila nga maulipon kita. Apan wala gayud kami magpadaog kanila, bisag makadiyot, aron alang kaninyo among kapanalipdan ang kamatuuran sa maayong balita. Apan kadtong giila nga mga pangulo, walay bag-ong gikasugyot kanako. Gisulti ko kini kay dili ko iksapayan kung kinsa sila kaniadto, kay ang Dios walay pinalabi. Apan nakita hinuon nila nga gisugo ako sa Dios sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo, ingon nga siya nagsugo kang Pedro sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga Hudiyo. Kay tungod sa gahom sa Dios, gihimo ako nga apostol alang sa mga dili Hudiyo, sama nga gihimo niya si Pedro nga apostol alang sa mga Hudiyo. Si Santiago, si Pedro ug si Juan nga giisip nga mga pangulong haligi, miila nga ang Dios naghatag kanako niining talagsaong buluhaton. Busa nakiglamano sila kanako ug kang Bernabe, timailhan nga mga kauban kami sa buhat. Gikauyunan nga kami si Bernabe magbuhat uban sa mga dili Hudiyo ug sila sa mga Hudiyo. Ang ila lamang gihangyo, mao nga among hinumduman ang mga kabus sa ilang pundok. Butang nga ako gayong gikahinangup sa pagbuhat. Sa pag-abot ni Pedro sa Antioquia, gisupak ko siya sa atubang, tungod kay nasayop siya. Kaysa wala pa moabot didto ang pipila ka tawo nga gipadala ni Santiago, si Pedro nakigsalo sa kaigsuunang mga dili Hudiyo. Apan sa pag-abot nining mga tawhana, milikay si Pedro ug wala na makigsalo kanila, kay nahadlok man siya ni adtong mga tawhana nga gusto nga tulion ang mga dili Hudiyo. Ang ubang kaigsuunan nga mga Hudiyo nahadlok na lang usab hinuon, ug bisan gani si Bernabe nadala sa ilang pagkadili matinud-anon. Sa dihang nakita ko nga wala sila magmatinud-anon sa pagsubay sa kamatuuran sa maayong balita, giingnan ko si Pedro atubangan sa tanan. Kung ikaw nga usa ka Hudiyo, nagkinabuhi sama sa dili Hudiyo, unsaon mo man pagpugos sa mga dili Hudiyo sa pagkinabuhi sama sa mga Hudiyo. Tinuod nga kami na tawo nga mga Hudiyo, ug dili katawhan nga makasasala. Apan nasayod kami nga ang tawo isipon sa Dios nga matarong, pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo, ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo man kang Kristo Jesus, aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong, pinaagi sa pagtuo kang Kristo, ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong, pinaagi sa pagtuman sa balaod. Apan, kung sa maong pagpaningkamot, aron isipong matarong sa Dios, pinaagi sa pagkahiusa kang Kristo, makaplagan kami nga makasasala gihapon sama sa mga dili Hudiyo. Nagpasabot ba kini nga si Kristo nagdasig kanato sa pagpakasala? Wala. Kung tukuron ko pag-usab ang akong giguba, magpaila kini nga naglapas ako sa balaod. Kay kung ipasikad nato sa balaod, ako patay na.
gipatay pinaagi sa balaod, aron nga magkinabuhi ako alang sa Dios. Gilansang ako uban kang Kristo didto sa krus. Busa dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na nga ania kanako. Og kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Wala ko isalikway ang grasya sa Dios, kay kun ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod, walay kapuslanan ang kamatayon ni Kristo. Galacia Kapitulo 2. Human sa 14 ka tuig, mibalik ako sa Jerusalem kauban ni Bernabe, o gidala ko usab si Tito. Miadto ako, tungod kay gipadayag man sa Dios kanako, nga kinahanglan muadto ako. Gisaysay ko kanila ang maayong balita, nga akong giwali ngadto sa mga dili Hudiyo, og salinain nga tigom ngadto sa tinamod nga mga pangulo, kay dili ako buot nga makawang lamang ang akong gibuhat kaniadto og karon. Si Tito nga akong kuyog, bisag usa ka Grego, wala pugsa sa pagpatuli, bisag may pipila ka tawo nga gusto niini. Kining mga tawhana, nagpakaaron ingnon nga magtotoo og hilom nga misulod sa pundok, aron sa pagpaniid may tungod sa kagawasan nga atong naangkon, pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Buot nila nga maulipon kita. Apan wala gayud kami magpadaog kanila, bisag makadiyot, aron alang kaninyo among kapanalipdan ang kamatuuran sa maayong balita. Apan kadtong giila nga mga pangulo, walay bag-ong gikasugyot kanako. Gisulti ko kini kay dili ko iksapayan kung kinsa sila kaniadto, kay ang Dios walay pinalabi. Apan nakita hinuon nila nga gisugo ako sa Dios sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo, ingon nga siya nagsugo kang Pedro sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga Hudiyo. Kay tungod sa gahom sa Dios, gihimo ako nga apostol alang sa mga dili Hudiyo, sama nga gihimo niya si Pedro nga apostol alang sa mga Hudiyo. Si Santiago, si Pedro ug si Juan nga giisip nga mga pangulong haligi, miila nga ang Dios naghatag kanako niining talagsaong buluhaton. Busa nakiglamano sila kanako ug kang Bernabe, timailhan nga mga kauban kami sa buhat. Gikauyunan nga kami si Bernabe magbuhat uban sa mga dili Hudiyo ug sila sa mga Hudiyo. Ang ila lamang gihangyo, mao nga among hinumduman ang mga kabus sa ilang pundok. Butang nga ako gayong gikahinangup sa pagbuhat. Sa pag-abot ni Pedro sa Antioquia, gisupak ko siya sa atubang, tungod kay nasayop siya. Kaysa wala pa moabot didto ang pipila ka tawo nga gipadala ni Santiago, si Pedro nakigsalo sa kaigsuunang mga dili Hudiyo. Apan sa pag-abot nining mga tawhana, milikay si Pedro ug wala na makigsalo kanila, kay nahadlok man siya ni adtong mga tawhana nga gusto nga tulion ang mga dili Hudiyo. Ang ubang kaigsuonan nga mga Hudiyo nahadlok na lang usab hinuon, ug bisan gani si Bernabe nadala sa ilang pagkadili matinud-anon. Sa dihang nakita ko nga wala sila magmatinud-anon sa pagsubay sa kamatuuran sa maayong balita, giingnan ko si Pedro atubangan sa tanan. Kung ikaw nga usa ka Hudiyo, nagkinabuhi sama sa dili Hudiyo, unsaon mo man pagpugos sa mga dili Hudiyo sa pagkinabuhi sama sa mga Hudiyo. Tinuod nga kami na tawo nga mga Hudiyo, ug dili katawhan nga makasasala. Apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong, pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo, ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuuman kang Kristo Jesus, aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong, pinaagi sa pagtuo kang Kristo,
ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tao nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Apan, kung sa maong pagpaningkamot, aron isipong matarong sa Dios pinaagi sa pagkahiusa kang Kristo, makaplagan kami nga makasasala gihapon sama sa mga dili Hudiyo. Nagpasabot ba kini nga si Kristo nagdasig kanato sa pagpakasala? Wala. Kung tukuron ko pag-usab ang akong giguba, magpaila kini nga naglapas ako sa balaod. Kay kung ipasikad nato sa balaod, ako patay na. Gipatay pinaagi sa balaod, aron nga magkinabuhi ako alang sa Dios. Gilansang ako uban kang Kristo didto sa krus. Busa dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na nga ania kanako. Og kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Wala ko isalikway ang grasya sa Dios, kay kun ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod, walay kapuslanan ang kamatayon ni Kristo. Galacia Kapitulo 2. Human sa 14 ka tuig, mibalik ako sa Jerusalem kauban ni Bernabe, o gidala ko usab si Tito. Miadto ako, tungod kay gipadayag man sa Dios kanako, nga kinahanglan muadto ako. Gisaysay ko kanila ang maayong balita, nga akong giwali ngadto sa mga dili Hudiyo, ug salinain nga tigom ngadto sa tinamod nga mga pangulo, kay dili ako buot nga makawang lamang ang akong gibuhat kaniadto ug karon. Si Tito nga akong kuyog, bisag usa ka Grego, wala pugsa sa pagpatuli, bisag may pipila ka tawo nga gusto niini. Kining mga tawhana, nagpakaaron ingnon nga magtutuo ug hilom nga misulod sa pundok, aron sa pagpaniid may tungod sa kagawasan nga atong naangkon, pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Buot nila nga maulipon kita. Apan wala gayud kami magpadaog kanila, bisag makadiyot, aron alang kaninyo among kapanalipdan ang kamatuuran sa maayong balita. Apan kadtong giila nga mga pangulo, walay bag-ong gikasugyot kanako. Gisulti ko kini kay dili ko iksapayan kung kinsa sila kaniadto, kay ang Dios walay pinalabi. Apan nakita hinuon nila nga gisugo ako sa Dios sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo, ingon nga siya nagsugo kang Pedro sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga Hudiyo. Kay tungod sa gahom sa Dios, gihimo ako nga apostol alang sa mga dili Hudiyo, sama nga gihimo niya si Pedro nga apostol alang sa mga Hudiyo. Si Santiago, si Pedro ug si Juan nga giisip nga mga pangulong haligi, miila nga ang Dios naghatag kanako niining talagsaong buluhaton. Busa nakiglamano sila kanako ug kang Bernabe, timailhan nga mga kauban kami sa buhat. Gikauyunan nga kami si Bernabe magbuhat uban sa mga dili Hudiyo ug sila sa mga Hudiyo. Ang ila lamang gihangyo, mao nga among hinumduman ang mga kabus sa ilang pundok. Butang nga ako gayong gikahinangup sa pagbuhat. Sa pag-abot ni Pedro sa Antioquia, gisupak ko siya sa atubang, tungod kay nasayop siya. Kaysa wala pa moabot didto ang pipila ka tawo nga gipadala ni Santiago, si Pedro nakigsalo sa kaigsuunang mga dili Hudiyo. Apan sa pag-abot nining mga tawhana, milikay si Pedro ug wala na makigsalo kanila, kay nahadlok man siya ni adtong mga tawhana nga gusto nga tulion ang mga dili Hudiyo. Ang ubang kaigsuonan nga mga Hudiyo nahadlok na lang usab hinuon, ug bisan gani si Bernabe nadala sa ilang pagkadili matinud-anon. Sa dihang nakita ko nga wala sila magmatinud-anon sa pagsubay sa kamatuuran sa maayong balita,
giingnan ko si Pedro atubangan sa tanan. Kung ikaw nga usa ka Hudiyo, nagkinabuhi sama sa dili Hudiyo, unsaon mo man pagpugos sa mga dili Hudiyo sa pagkinabuhi sama sa mga Hudiyo. Tinuod nga kami na tawo nga mga Hudiyo, ug dili katawhan nga makasasala. Apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong, pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo, ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuuman kang Kristo Jesus, aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong, pinaagi sa pagtuo kang Kristo, ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tao nga isipon sa Dios nga matarong, pinaagi sa pagtuman sa balaod. Apan, kung sa maong pagpaningkamot, aron isipong matarong sa Dios, pinaagi sa pagkahiusa kang Kristo, makaplagan kami nga makasasala gihapon sama sa mga dili Hudiyo. Nagpasabot ba kini nga si Kristo nagdasig kanato sa pagpakasala? Wala. Kung tukuron ko pag-usab ang akong giguba, magpaila kini nga naglapas ako sa balaod. Kay kung ipasikad nato sa balaod, ako patay na. Gipatay pinaagi sa balaod, aron nga magkinabuhi ako alang sa Dios. Gilansang ako uban kang Kristo didto sa krus. Busa dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na nga ania kanako. Og kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Wala ko isalikway ang grasya sa Dios, kay kun ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod, walay kapuslanan ang kamatayon ni Kristo.